day si Maymay Paglinawan Bilacora. Welcome to my channel. Ako ang i-discuss karon, ako ang i-share sa inyo ha. Ato ang new web loading sa GSAT. Nga karon katong sa una nga GSAT, wala siya dili na siya kayo magamit karon, magproblema na ka. Dili na siya mutugan. So sige na, tara let's. O sige, ato ka sa web loading ra gihapon, type gihapon kag GSAT. Pag type gihapon kag GSAT, dayon scroll down na adre makita ang web loading, web. Pagkahuman mo na siya i-open, ma-open na ni siya. Oh, color green, katong una color blue. Na-open na siya. Ipindot nimo I'm not a robot. Dayon pagkahuman, i-type nimo diri ang box number kinsa imong loadan, box number. Dayon pagkahuman, pin na pod siya. Paghuman og pin, mahuman na makita nimo sa ubos na i-submit. Human na nimo og load, balik ka pindot ato ang kato kini-kili diri nga color red. Dayon nimo pagitaon diri sa ubos ang tan-aw nimo og na-load na ba. So imo tan-awon diri ang GPinoy. Pahuman GPinoy niyo o GPinoy og og 99 imong ilod og GSAT, adto pa ka sa GSAT pindot. Sige, pagkahuman type ka, example type ka og GPinoy. Then kini makita nimo na siya ay captcha. Gi-copy nimo ni ang captcha. Pag-copy nimo sa captcha, i-type nimo ang box number. So submit. So makita na. Nanawa, makita na og kinsa imong giludan. Unlike katong sa una nga color blue, sa una makita pa karon, lisod na kaayo, dili na siya makita, dili na siya mutugan. So aron ko anon jud nimo siya din na ay panahon nga na-load na siya, din mo down ang system, bisag na-load na anay confirmation, dili siya wala gihapon hing salida. So adto ka, balik gyapon ka dito sa katong color red sa sa kili, dayon na ay makita nimo ang refresh. So type na ka og dire. Type ka captcha gihapon or I'm not a robot or unsay mabutang dayon sa box number dayon submit. Okay, dahil salamat. O please, katong wala pa ka subscribe, palihog po kong subscribe katong mga diri dapit sa Mindanao nga kanang nagproblema jud og unsaon pag-load sa GSAT. So dahil salamat. Bye, God bless.